Yo, what's up? What's up? What's up mga boss? Welcome back to my YouTube channel. Salamat kayo sa pagbisita. Salamat sa mga wala pa nakasubscribe. Please click the subscribe button below at i-click nyo na rin yung notification bell button. Ginagawa mo. I wanna fuck when I'm broken hearted. Everybody, got nobody, so I do it so long. Our video for today is walay-lain ang paglaag-laag. So naami diri sa anong lugar apart? Bugabungan. So from here to DIPOLOG. So nice man kaya ang view. See? Nice kaya yung view. Dayon kan kayo mulabay. Kuha na lang mi og video dire. Perting picture sa kanahan. Hi, partay! Palantawon ta mo sa view dire. Nice kayo. Manginguto pang kanahan. See, unas kayo, pwede manginhas. A few inches later. Pero guys, nag-ilista kay nabasa kay tag-ulan. Karon watay jacket, murag dipolog wa jacket, nabasa. Tsada kay sila dire kay na sila kaugalingong balutan, murag boulevard ba. Pero ilang balutan. Pero na labyan ra. Tana Bart. Tara. Pag mag-drive og motor, kinahanglan maka-helmet jud pirmi. Para safety ba? Taman DIPOLOG ka magrana.
Eventually. So karon nata sa Ingin Bridge. Wow. Mga pila kilometro gikan sa Bugabungan. Tsada man gud ang view tulang taon. Ara. Mana siya? Gara ko pang labay ng mga animal. Oh, daghana kayo eh. Mana siya Ingin Bridge. Tara, Ingin Bridge. Part sa Sindangan. Tala. Next stop, Sindangan. So karon, nag-ilis tag cellphone kay nalubat akong cellphone. So kamo nga mag-vlog nga mag-travel vlog, sunod magdala mo og tawag na ba? Power bank. Kung dili full daaning cellphone kaya pareha mo na ako. Update day ang botasan eh. Kasi yung dapit. Dire mi dapit na inuman. Dire mi na lubatan og cellphone. So tara. Eventually. So natag Sindangan. To Sindangan. Welcome na ta ni Pardo. So, namig Sindangan. Next stop, Dipolog. Magseryoso tag-drive. Oh my God. May poso na eh. Next stop, Dipolog. Kita-kita na lang sa Dipolog. One eternity later. Dipolog City. Yo, so ayun. Nabot na kita. Tara. Dipolog City.
Gabinan dito gamay. Gabinan. Hi, part. Hi. Nagabinan ta kay ano? Mga alas 4, mga 4:40 na mga 4:40 na takagikan sa sindangan. Nya hinahinay ra man tagdagan. So kung kusog-kusog mo dagan nasa mga 80 to 90, makuha ninyo ang DIPOLOG og sindangan mga 1 hour ra kabin. Dayon, salamat kay sa pagkuyog-kuyog. Kurag diri na taman kay kalubaton ako, day nagabinan na pod jud kaayo mi. Salamat sa pag-uban-uban. Taman sa sunod natong panag-uban. Bye!